Hello mga kabisda, kumusta? Anyway, just a very quick video di ay naaday ko sa Union Park karon kay magzumba lagi kunuhay may pasingot-singot ginagmay niya. Ako mga barkada naghulat pa sa ubang nga member so nagduwa pag volleyball. Anyway, ako lang ni siyang himuon og gamay nga discussion lang kay kapila naman ko napangutana ani for sure naa pa ko yung mga kababayan po dira nga naara sa Pinas nga mga andoy pod of course for the betterment sa ilang life o sa ilang family pod. So ganahan sila mga apply anywhere diri sa UAE unsa kuno akong tips mahatag. So of course daghan-daghan pod pero magsugod sa tag usa ka buok. So anyway, kung inyo lang ako alam ning punto ha, dili ni siya kuan. Kung inyohang i-take nga kanang naamoy magamit ani sa akong advice or sa akong istorya then maayo, kung dili pod okay ra pod walay pinugsanay. So anyway, maski na pa ta sa Pinas or maski asa ta sa tibok kalibutan karon, grabe ang kompetisyon mangitag trabaho, di ba? So, aside from qualification, naapay mga sa haluan pag politika, mga inana gani. Kung naapa ta sa Pilipinas, competition itself ang pag-abroadaan Kaya di ba una makalupad ang naay kwarta. So, para ta maka-compete po, di ba? Mamanghulam ta para sa pocket money, down payment, sa processing, plane ticket, mamrinda, baligya mga properties. So from there on pa, wa pa mo kalupad, competition na siya. Pag abot ninyo dinhi, dili na siya pasabot nga nakasakay kag eroplano human ng competition, dili magsugod pa lang ng competition nimo kay pag abot nimo diri, makipagdagulan ka sa ubang nga mga lahi po diri in terms of qualification pod. So, ingon ana, first and foremost dito akong ma-advise is help yourself. Pod kay nagtrabaho po ko sa HR diri. Usa lang ka position siguro in a daily basis 300 ka buok mga apply or basta ginatos ang mga apply. So inana siya kalisod. So, talking about competition, balik ta sa competition. Ang pagpangitag trabaho or mas job interview is competition pod, and it's an opportunity for you kung makakita ka. So, as much as possible, inyong i-try og avoid ng kuan nga kana ganing mang-invite kag laing tao, labi na kamaingon ka nga naay nangitag receptionist. Receptionist ga expect ka na mga naay company nga mangitag receptionist pulo or 20 ka buok. So dili ka magbutang sa inyong chatroom nga guys, naay nangitag receptionist, mga tuta mga apply. At the end of the day, imo ra nang gihatod imong mga kuan nga uban imong mga friends nga makakatrabaho instead ikaw. Naanay mga risgo nga mas sila ang mapili kung dili ikaw. At the end of the day, rabagi na mo tabang mo bayad sa mga utang sa mga loan dito sa Pilipinas, di ba? It's nice to be good, it's nice to be generous, but at the same time, always remember nakipag-compete ka sa tanan dire. So take it as an opportunity ba nga kung makakita ka, go for it. Dili ka kanang kuan mang-invite ka ano man di ka mapungkol ka kung ikaw ra usa mo adto. Ba? Di ba? Maura na siya. So help yourself. Dili ta kanang kuan nga magsobra pod ka maayo kay naarbay uban diri nga opportunista pod. Mag-relax na magauna lang laag. Nya kung makakita ka nang mga invitation ngay mga apply na opening, Allah maguna-una pag kanang kuan mag-ilis. Di ba? So ingon ana lang na siya. So once again dili ni siya kuan nga inyong i-follow pero mao lang na siya ang kalabanan nga matabo diri kanang magtaray-taray o kanang grupo-grupo mga apply og usa lang ka posisyon. Kung ikay nakauna, go for it. Na siya. Okay. Sige, sunod na po nga advice. Bye.